Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sana na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga Martes no ba Miyerkules karon higala. Miyerkules karon higala. Pizza 31 na kini sa bulan sa samantarong adlaw. Pizza 31 sa bulan sa Enero. Uy ugma Pebrero na mga higala. Love month na, love month. Love month. Ano, so padayon kita mga higala sa atua nga mga buhatono ni ining kamudtuhon o padayon kita sa atua nga pagpangalaga. Abay no ato din kumustahon mga higala ang atong talahorong obispo Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang atong mga kaigsuunan nga kanunay nagsunod din ang ato nga programa. Kumusta naman kanong pulding? Ay, okay na ko kaya pa dahil wala na ko problema. Very good. Ikaw, Mr. Cheng, okay ko kaya pa, wala na problema, no? Bino, kumusta naman yung mga negosyo? Okay na negosyo pa, wala na problema. Basta sige, naghihapon ka sa Sibaba para panalanginan tas Ginoo sa ato mga gibato araw-araw ba. Very good. Sa ito pa, madomingo, dili na ka mga bre sa imong tindahan. Dili na pa, no? Kaya ato ginagigahin para sa Ginoo na adlaw sa pagdomingo ba. Very good. Very good kay ka, Mr. Cheng, no? Pero ano kita mahigala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan ining kamudtuhon. Simbahan sa Taytay Rizal, gideklara ni Pope Francis nga usa na kini ka Basilica Minor, no? Minor Basilica. Mao kini ang simbahan sa Antipulo. Ang maong balita gikalipay kayo sa mga tao sa nasangpit nga lugar. Balita manghigala gikan sa Vatican, ang kagubot sa Myanmar nakaepekto na og dako sa mga Kristiyano sa rehiyon. Nanawagan karon ang Vatican nga unta masulbad na ang kagubot sa nasangpit nga nasod. Mao kadto manghigala mga balitang simbahan ining kamudtuhon ug ari kita manghigala sa atoang Saint of the Day. Abay na nga atong Saint of the Day karon mao si Santa Brigida Sakeldari. Ayan, no? Santa Brigida Sakeldari. Abay no, kini si Santa Brigida Sakeldari, natao usa kini siya ka 5th century naan, who founded the abbey. Dili ni mo. Dili ni mahigala, dili ni na advanced ta. Ang ato karon nga santo mao si Gunderi sa atong listahan. January 31, mao si Saint John Bosco. Ayan, no? Saint John Bosco. Niya, kini si Saint John Bosco, mao kini siya si Don Bosco, no? Courtesy title before the name of a man in Spanish-speaking area. Ano, no? O niya, kung kuang gani, kanang gitawag nato og kanang ang Don is not his name but as a title, a term of respect which Italians use for priest, no? Sa ato pa sa mga Italiano, Don de tawag na ito Don, no? Don Bosco, Saint John Bosco man siya, no? Sa ato pa ang iyahang pangalan Don Bosco. Unya usa kini siya sa mga founder sa Society of Saint Francis de Sales, no? Unya kini si unang ang iyahang grupo kay kuan man lagi Society of Saint Francis gitawag og Salesian Brothers kasi St. Louis Deres Dumaguete, St. Louis no Cittadini no mo kana matud pa grupo sa mga Society of Saint Francis de Sales. Ang founder ana mao si Saint John Bosco or si Don Bosco. Niya inspired by Saint Francis de Sales, giving catechism to children, build schools, and collaborated with St. Francis de Chantal. Okay. Karong adlaw higala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Saint John
boss ko. Okay. Bueno, ari kita manghigala sa lain na pud nato nga mga ari kita sa ato ang catechism. Okay, catechism. Na mga pangutana diri mahigala, no? Ato po ning tanaw-tanaw nato. For there is missing a Sunday Mass, a mortal sin. Ayan. Makasala batag mortal kung dili kita mosimbag madomingo. Kung magdepende pa na. No, mahimo na siyang mortal sin if wala siya'y kanabitang bisan kung wala siya'y sakit, wag gid siya nisimba. No? Bisan ba og okay ra ka nga ang panglawas, wala gid siya nisimba. Nya ikaduha, kanabitang lack of transportation. No? Sa ato pa kung wala ka kasimba, tungod kay wala kay masakyan nya layo kayo, wala ra siya exempted na. Nya kuan po kinahanglan nga dili na siya mahimong mortal sin kung matud pa wala kuan ginimo kana bang ang wala pagsimba madomingo mahimo kana siyang mortal sin kung bisan og wala ka magdaot wala ra gyud ka simba. Number 2, kung kanang sa to nabali ang higala, no? Ang usa ka mortal sin ang wala pagsimba matag Domingo, no, nahimong mortal sin ano kung bisan o walay babag, no, wala ba kay sa kislawas ba, wag gyud ka na simba. Nya ikaduha, kanang bisag naara kay masakyan, wag gyud ka na simba. Ano, nya number 3, bisag nasayod ka nga seryoso kayong dako kay sa laod alang sa kanimo kung dili ka mo simba, wa ra gyud ka ni simba. Nya ikaupat, kuan gyud mas dipili gyud nimo nga di gyud ka mo simba na Domingo. Mura bag desidido gyud ka nga di gyud ka mo simba. Kanang paghimo nimo niya na usa ka na ka mortal sin ug busa kung mo dili mintas tantong wala pa ka makapangalawat, no? Mientras tanto nga kanang mientras tanto dili pagid usa ka mga lawat hangtod nga wala ka makapangumsal. No, klaro na siya. Okay, no, ara kita sa mga pasabot no, mga pasabot no sa makining mortal sin. Mortal sin is a failure to love God and neighbor caused by perverse attachment to certain goods. Rooted in disobedience and revolt against God. Sa ito pa, ang mortal sin, ang sala diya is a failure to love God. Sa ito pa, ang sala, nahimong sala tungod kay wala man nimo higugma ang Diyos. Ano? Unya, kanang nahilakip ni Ana ang imuhang attachment sa mga kalibutanong butang. No, nahimo na isang sala kung mao bataw imong gi paka-importante ang mga kalibutanong butang. No? Unya sama ra bitaw nga imuhang gisuklan ang Ginoo, you revolted against God. No? So na siya. Unya mortal sin. Ang unsa-unsa mang paagi nga ang mortal sin nahimo nga ingon ni Ana. Bueno, grave matter. Sa to pa ang resulta sa imuhang pagpakasala grabe. Nabitaw daghang mga nangamatay, daghang kaayong daghang kaayo ang nakulangan tungod sa imuhang gihimo, daghang kaayo ang mga nadaot tungod sa imong gihimo. Muna sa grave matter. Number 2, full knowledge of the evil act. Adto pa kon ang imuhang gihimo nga sala, nakabalog yung ka nga sala na apan imo ra yung gibuhat na mortal sin yun na siya. Na unya full consent of the will, wala go kay katahap. No, wala go kay pagduha-duha sa imong gihimo. Nadako kay na siya sala. No? So makaingon kita nga unsa man ning mga grave matter, kanang work of the flesh, no? Kanang immorality, impurity, licentiousness, idolatry, sorcery, enmity, no, strife, jealousy, anger, selfishness, dissension, party spirit,
no, kanang envy and drunkenness. No, muna siya yung mga matod pa work of the flesh. And then whatever is hostile to life itself, and any kind of homicide, genocide, abortion, euthanasia, and voluntary suicide. No, muna siya nag-constitute sa work of the kining ginatawag nga itong grave matter. And of course, mahimong grave matter ang imuhang gibuhat kung nisangpot kini sa kanabitang violation sa integrity of the human person, mutilation, no, kanabitang nawadaan gid siyang kinabuhi o naputlan gid siyang parte sa iyang lawas, physical and mental mental torture. Yan, ano? So whatever is offensive to human dignity, nga mo nagdalangan kanimo ngadto sa subhuman condition, o kanay gitawag na to work of the flesh, o gani dako kay kanang sala. Yan, ano? Unya arbitrary imprisonment or deportation, slavery, prostitution, trafficking in women and children. Ano? Degrading condition of work which Fred laborers more instrument of profits. Ato pa mga muna yung mga work of the flesh, you know, kanay ingon yan, ano, mga salaod nga mo naghatag ka nato og dako kayo nga kaperdihan. Ganana. Abino din nilang unang kita kutob mga higala ha. Balikan on nato ni katapik ug mga adlaw kay medyo importante kay ni sa kabahin naman guning sala. No, okay? Abino din nilang unang kita kutob, ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makayagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.